Adlaw karon sa Domingo, sa Pizzaron. So basta mga karo, so update lang to no. Sa ato YouTube channel Sidro79 o sa ato Facebook account ay Sidrolito Salvador mga karo. So iturot na mo diri mga karo sa kaning lugar nga murag naa na sad tapukanan na sa ni karon. So karong adlaw sa Domingo no. So naatanan mga bikers diri, nagkatapok, more professional, beginners na diri, mga runners na diri tanan halos no. Okay, good morning mga kadeway mga kadro. So for today's video, nanas ta karon diri mismo sa ato paborito nga place, kung kundi na ata karon diri sa kaning gas lamp mga kadro. Adlaw karon sa Domingo, sa Pizzaron. So basta mga kadro, so update lang to no. Sa ato YouTube channel Sidro79 o sa ato Facebook account ay Sidrolito Salvador mga kadro. So iturot na mo diri mga kadro sa kaning lugar nga murag naa na sad tapukanan na sa ni karon. So karong adlaw sa Domingo no. So naatanan mga bikers diri, nagkatapok, more professional, beginners na diri, mga runners na diri tanan halos no. So i-flex ta lang mga kadto, moadto ta didto sa tumoy kanang gas lamp dyon nga spot dira. Then moari ta diri karon sa kaning spot sad kun dinana ko nanukad kaning parking area diri, parking area sa mga customer no. So during kanang mga gabi, so ari diri magkatipon mga kadto no. So karong adlaw sad, so murag preparation nato karon sa ato kuan marathon karon pizza 29 ni pizza 29 karon buwan sa September mga karon. So running ta karon siguro 30 minutes o 40 minutes o 1 hour ato kibali kuan karon kanang bike then running ta 1 hour sa Susaka tagikan is gaslam usaka ta dito karon sa Taps. So ato kibali ang atong turning point there tapos balik sad ibilin nato ang atong mga bike karon mga karon. So let's go. So nindot bugno kayo tapos dili kay tanto karong adlaw uwan dinindot sa kayo ato to sa ubos. Bisa mo gikan dong? Sipit. Sipit mo? Ayo aray. Ha? Labangon ra ko. Ako ara ko sogo na sa puno na sa balik na sa ko kay di madaag permanente. Karon pa sa no? Oh, karon pa sa diya. Way gani ato. Way gani ato helmet. Magahe kayo helmet tay. Pila helmet man. Sige lang ana mo na. Pasingot-singot ra gud kay kapoy sa sige tambay sa balay. Ako bitaw bata musaka man sa to magbayik man sa to na kay agi kapoy sige ML peste. Dili ganahan. Picture mo para sipit layo pa no diri. Tuyok mo? Tuyok pa na. Kaya wala na lugsong kayo mo rin sa kuan. Wasali. Oh? Tarong sa. Way lagi tarong la break. Ako bitaw kay ayo ko ang break na ako kay lang ko 101 sa spot tay. Hilis mo break niya? Ika? Hilis. Hilis lagi sa kumpiyansa. Imo nga rin mi aginod lang. Diya kay anak mo kayo. Bisag anak mo agi ko din agud sa karang pinakaubos nila lugsong yung pinakalugsong ang to dayo dito at mo gawa sabi katong kuan dito kanang. Oh, din ha. Lugsong kayo na dia. Tumas. Ayun, lawas bro. Grand Mall mo, lawas mo Grand Mall ba? Dol na dito hinuon dira. So mao na mga kadto ato mga amigo diri so mao na ilang mga bike diri. Agilin niya ho, sugod sa ako diri mao ni. So na ato Agent X, kani Dorcos. So mga nindot mga upgraded na ilang mga bike garo, kanay Rider. Tapos na Simon halos kumpleto ang mga brand diri mga karon no. So kani unsa man ni Banix ang pinakalas mga toro kaning Pingwood. So 2 4 6 7 8 mga kuan ito mga athlete mga kibali murag aspirant kay mga gikan pa ni sa nasipit mga karon ning ilahang bike no kapag-abot do diri sa kaning diri sa kuan gaslam so layo ka ito pero matiro pila ka kilometro. So siguro mga pila na ka kilometro mga 12 ngadto sa kuan no. 12 no? 14 layo ano balikan so 28. Igo jud practice. Oh. Charo di pa maulan. Saka mo rin na pinaka kanang mo rin igo ra kito dinaba sa kanang kuan ba? Kanang lugsongon sa padong dito pinakaubos na ba kanang night gym. Nindot jud na. Sakit na siya pagbalik ay lay balik kay kana dito na lang mo uli Grand Mall laos si mao may ruta na sa mga sauna ana dira anto nga sa diya kuan gay last pag
Sa ako na karong tungas din ha. Karang praktisado pero hindi makasakad jud ko din ha. Uway pa huway. Karon wa na dili na madajud. Oo, so ko na sa no. Oo. Way sapato sa'yo? Kana mo yung mga aspirant, way sapato sa'yo. At least enjoy ninyo ang adlaw karon. Oo. Oo, klase naman sad. So diri mga kado sa una, murag wa pa jud ni ma-develop no tungod kay murag siguro sa funding sad ba. Kay mo tukod kag murag spots diri kinahanglan jud million sa nimo gasto diri. But karon hinoon mas okay naman ni karon nga kay kaning di masa pwede dili develop ni kay ngano sentro naman na ano mga establishment diri ng mga kan-anan. Tapos dugukuanan na jud diri sa mga bikers diri mga karo. Mga style ang dapat ng mga bikers diri. So gilugsong na nilagikan dito sa kuan, gilugsong na nilagikan sa kanang din sa may gaslam jud nga proper kana na kuan nila kanang arko ba. So diri mga kado kung ma-describe na ako no, murag nindot mo pinaka-nindot diri nga espace diri kay kanang naay mga kabuwakan diri. Ayan na lang dito pangandoy dito sa may buwakan jud katong sa may si tawag ani katong sa may Ayala Heights. Luwak pa jud dito sa may Padong Lapipos. Di na lang ta mangandoy dito tungod kay murag grabe na sa dito kalayo no. So diri okay na diri kay makahanggap-hanggap tag presko ng mahangin. Tapos Domingo masab ko weekend masab murag nabungol man ako akwan. Weekend masad karon so makapa-suroy sa ta. So mo ni mga batan-on kayo diri mga karon nindot kayo ilang mga bike diri, upgraded na kayo sa mga pangdato sa nina mga kwan. So mo na mga karon so mo ni ato gyud 10 minutes to 15 minutes na vlog nato karon diri sa Gaslab no. Kundi na karon nagkatigom da diri mga cyclista, mga aspirant cyclist, mga pro na diri. So adto tas tong kay mag-jogging ta panungod sa patatong karon adto ta sa adto ta sa kuan, adto ta sa tops. Okay, ibilin na nato na atong bike diha.